Bunga ang padayong pagpaningkamot sa Butuan City Police Office sa kampanya niini Batok Insurhensiya. Human, voluntaryong mitahan ang usa ka kanhing sakop sa milisya ng bayan nga giila sa alias ngaan ni adtong Nobyembre 2025 ngadto sa baga operatiba sa Butuan City Mobile Force Company. Ang maong kalampusan kabahin sa duha ka adlaw nga simultaneous anti-criminality law enforcement operation kon sa Clio sa syudad. Sumala sa inisyal nga investigasyon, siya nagsilbi isip, tig-supply og pagkaon og uban pang logistic alang sa magasakop sa New People's Army kon NPA gikan sa tuig 2017 hangtod tuig 2022. Sa iyang pagtahan, gipadayag niya ang iyang kakapoy og tinguha nga magbag-o sa iyang kinabuhi uban sa iyang pamilya sa pagkakaron. Siyan ana-ana ubos sa kustodiya sa BCM-FC alang sa tactical debriefing o pag-assister kaniya sa pagproseso sa mga risikitos aron bugos nga makapahimulos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP sa gobyerno. Ang maong voluntaryong pagtahanian usa ka tin-aw nga kamatuoran sa kalampusan sa hiniusang pagpaningkamot alang sa kalinaw. Gipakita niining maog seryosong tinguha sa gobyerno nga matabangan ang mga kanhing miyembro sa New People's Army nga mobalik sa sabakan sa gobyerno. Mga katropa, ampingan ta ang atong panglawas. Mag-inom sa makananayon sa Zanton Plus Gold o Zanton Vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Junje Lebrias, ex-FMU.